gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Aniya ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mga political ug business leaders sa kalibutan giingong miila na sa paglambo sa Pilipinas. Nahabwa na ang fuel ug toxic materials gikan sa nasangad nga USS Guardian. Senador Legarda ug Escudero maoy nag-una sa latest SWS senatorial survey. Sa Cebu, nalubong na ang mga biktima sa pagpamusil sulod sa korte samtang na-cremate na usab ang namusil nga Canadian national. Presidente Aquino miingon nga ang mga political ug business leaders sa kalibutan miila na sa paglambo sa nasod ug mipadayag na kini pagbubo og puhunan nganhi sa Pilipinas. Angelo Almonte sa detalye. Nakabalik na kagahapon dinhi sa nasod si Presidente Benigno Aquino III human sa iyang pagtambong sa World ug Sick Man of Asia. Angelo Almonte, Solar News. Gibutyag na ni Transportation Secretary June Abaya nga gusto sa presidente nga ang salvage plan alang sa USS Guardian sa Tubataha Reef pagtukion pag-ayo og aprubahan sa kagamhanan. Si Secretary Abaya miingon nga ang nasangad nga barko hawason pinaagi sa duha ka crane vessels nga moabot karong simanaha. Ang duha ka vessels makaalsa og 500 ug 1,000 tons. Mahitungod sa multa, si Abaya miingon nga adunay mga balaod alang niini ug dili na kinahanglan pang mag-negotiate sa kantidad sa multa nga ipahamtang sa Pilipinas batok sa US Navy. Ang Tubataha Protected Area Management Board miingon nga ang 1,600 square meter nga gilapdon sa kadaot sa Marine Sanctuary mukantidad og dili menos sa $960,000 o 38 million pesos. Gipasabot ni Park Superintendent Angelique Songco nga mas gamay kini itandi sa multa nga nabayran sa US government nga $15 million o 610 million pesos ngadto sa Hawaii human ang usa sa mga barko niini nasangad sab sa coral. Misugod na sa ilang fact-finding investigation ang Philippine Coast Guard pagsuta nganong nasangad sa Tubataha Reef ang USS Guardian. Si Jun Tariman moasoy niini. Gawa sa pag-andam paghawa sa nasangad nga USS Guardian sa Tubat. Ma-destabilize siya o masira ng tuluyan, wala pa tayo doon. June Tariman, Solar News. Gibutyag sa US Embassy sa Manila nga ang salvage team nga gipanguluhan sa US Navy nakahimo na sa paghabwa sa kadaghanan sa fuel o ubang materials nga posibleng makadaot sa palibot. Matod sa embahada, walay oil leak sukad sa pagkasangad sa USS Guardian. Ang tanang 15,000 ka galon sa diesel fuel sa barko, hingpit nga nabalhin ngadto sa kikontrata sa US nga giawhag sa Malacañang ang publiko sa pagmabinantayon sa higayon nga mupasa og kasayuran kabahin sa mga anthrax cases aron kalikayan ang walay basihan nga istorya og panic. Kini taliwala sa mga reports nga ang Department of Health nagmonitor sa gidudahang anthrax cases sa Abra. Miabiso ang mga health officials sa publiko sa paglikay og kaon sa mga double dead o kadudahan nga karne tungod sa posibleng contamination sa anthrax. Ang Health Department sa Cordillera Autonomous Region gitaho nga nakig-coordinate sa Department of Agriculture ug sa local government mahitungod sa gireport nga 23 ka gidudahang anthrax cases sa tulo ka barangay sa lungsod sa Lagangilang sa Abra. This is not the deadly form of anthrax. This is the benign form wherein people who handle dead animals who died from anthrax can have skin lesions that appear as boils and turn into black scarring or black scars. And so this is cutaneous anthrax. This is not spread from person to person. Sa among pagbalik, kapin sa 200 ang nangamatay sa sunog sa usa ka nightclub didto sa Brazil.
Sa Egypt, gideklara ni Presidente Mohamed Morsi ang state of emergency sulod sa 30 ka adlaw sa tulo ka syudad sa Suez Canal, human sa duguong panagsangka tali sa mga protesters ug kapulisan. 49 ka tawo ang namatay sa hitabo. Gihimo ni Morsi ang announcement pinaagi sa iyang pakigpulong sa telebisyon upat ka adlaw human sa hitabo. Sa miaging semana, dili menos sa 30 ka tawo ang namatay. Ani ang mga front pages sa mga pamantalaan dito sa Sugbo. Headlines sa Sunstar Daily, gidismiss sa Sandigan Bayan ang reklamong gipasaka batok ni Lapu-Lapu City Representative Arturo Radaza ug 12 ka opisyal tungod sa giingong pagpamalit og overpriced nga lampposts ni adtong 2007. No proof lamps were overpriced. Court clears Radaza, DPWH, Sandigan Bayan. Ombudsman refused to show documents. Sa Sunstar Super Balita, gilubong na kagahapon sila si Dr. Rene Raffles ug Attorney Jubian Acas sa managlahing semeteryo sa Dakbayan sa Mandaue. Bisan og way autopsy report apan base sa mga ebidensya nga nahipos, kumbinsido ang kapulisan nga naghikog yod ang Canadian retired journalist nga si John Pope pinaagi sa pagpusil sa iyang kaugalingon. Doktor, abogado gilupong Pope kumpirmadong naghikog. Dr. Satur. Sa Cebu Daily News, nasagmuyo ang pamilya ni Dr. Reynold Rene Raffles sa pagkamatay ni ini sa pagpamusil sa Marcelo Fernand Palace of Justice ni adtong miaging Martes. People's hero laid to rest. Sa The Freeman, ang pagdismiss sa anti-graft court sa kaso nga mipasaka batok sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways ug sa Lapu-Lapu City Government mahitungod sa kontrobersyal nga pagpamalit og lamppost atol sa 12th ASEAN Summit sa Dakbayan sa Sugbo. Sandigan clears Radaza. Nalubong na ang mga biktima sa pagpamusil sulod sa korte sa Cebu Palace of Justice. Na-cremate na usab ang lawa sa Canadian National kinsa maoy namusil sa mga biktima. Si Twinnie Malinaw live gikan sa Cebu City sa detalye. Twinnie? Yes, Nanshu, wapay si Mana gikan sa pagmamusil sulod sa Cebu Palace of Justice. Gilubong na kagahapon ang pateng lawas nila ni Dr. Reynold Rene Raffles o Attorney Jubian Acas. Napahigayon ang emosyonal nga requiem mass alauna sa hapon kagahapon sa pamilya ni Raffles dito sa Redemptorist Church sa Cebu City. Si Raffles gilagway sa kapamilya ug kaubanan nga usa ka bayani sa iyang pamilya ug sa komunidad. Gilubong si Raffles sa Angelicum Garden of Angels sa Mandaue City, samtang si Acas gilubong sa St. Joseph Catholic Cemetery sa Maong Dakbayan. Na-cremate na usab ang pateng lawas ni John Pope dito sa Cosmopolitan Funeral Homes Biyernes sa gabi. Nakuha ang pateng lawas ni Pope ni adtong Biyernes human sa tulo ka adlaw nga pagkitig niini sa morgue sa Cebu Doctors Hospital. Matud sa OIC sa Cebu City Police Office, Senior Superintendent Mariano Natuan, ang Canadian Embassy sa Manila pinaagi sa Canadian Consul dinhi sa Sugbo maoy mikuha sa lawas gikan sa Tambalanan kagahapon. Gikatakda untang ni adtong Biyernes. Gikatagta untang muabot sa Sugbo ang igsoong babae ni Pope nga si Susan Webb base sa pasiunang pamahayag sa embahada. Ang pamilya ni Pope dili motugot sa pagpahigayon og autopsy sa pateng lawas ni Pope base sa pamahayag sa usa ka diplomat sa Canadian Embassy. Gi-postmortem kini sa kapulisan mga alauna sa hapon niadtong Biyernes. Sa gihimong postmortem examination nasuta sa hepe sa Philippine National Police Regional Crime Laboratory, Dr. Nestor Satur, nga nagpakamatay si Pope base sa pagdulit sa bala sa iyang tuong ulo nga milusot sa wang bahin sa iyang ulo. Niadtong Sabado, gihatag ang abo ni Pope ngadto sa kanhi uyab niini nga si Iris Adyong kinsa taga Negros Occidental. Human mihukom ang pamilya sa langyaw nga ihatag ngadto sa babay. Si Pope mipusil og patay sa mireklamo batok kaniya nga si Dr. Raffles ug sa abogado niini nga si Acas. Sulod sa Palace of Justice ni adtong Martes, lakip sa gipusil ni Pope ang Assistant City Prosecutor nga si Maria Teresa Casinio kinsa maoy nagkupot sa usa sa mga kaso ni Pope. Si Casinio ana pa karon sa intensive care unit sa Chongwa Hospital. Twinnie Malinaw, Solar News, Cebu City. Thank you, Twinnie Malinaw, reporting live from Cebu City. Og sa among pagbalik, Smart Gilas Pilipinas, kampiyon sa torneo didto sa Hong Kong.
Dito sa Hong Kong, misakmit sa kampyonato sa 19th Super Kungshan Cup ang Smart Gilas Pilipinas, uban ang 81-77 nga kadaugan batok sa Southern Californian Fukienese Association. Nangulo sa kadaugan sa Smart Gilas si Marcus Doutit, uban ang iyang 19 points, 20 rebounds ug 4 blocks. Samtang mitampo si Gary David og 14 puntos. Si Kevin Alas mao'y giilang most valuable player sa torneo. Sa dagan sa panahon, makasinati ang Eastern Visayas ug Mindanao og gamay nga taligsik ug panagsang dag-om. Mapangananuron sab sa Cagayan Valley ug makaangkon og gamay nga pag-ulan. Sagad sa Luzon, lakip na ang Metro Manila ug ubang bahin sa Visayas ug Mindanao, mapanganuron og panagsang pag-ulan. Ang temperatura sa Metro Cebu anaa sa 24 ngadto sa 30 degrees Celsius. Alang sa mga mulupyo sa Ilocos Norte, ang Malacañang of the North dili lang usa ka malampusong tourist destination. Atong lantawon kung ngano pinaagi sa report ni Amelin Veloso. Usa ang Malacañang of the North sa inilang tourist spot sa Ilocos Norte. Kining maong maanindot nga arkitektura na himutang sa 5 ka ektaryang bungtod ibabaw sa Paway Lake. Ang edipisyo usa ka Spanish style nga balay nga natukod ni adtong 1977 isip birthday gift ngadto kang kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Ang kanhi First Lady nga si Imelda maoy mihatag niini. Madto sa gagamhanan sa Ilocos Norte, ang Malacañang of the North dili lang usa ka popular tourist destination. Nahimo na sab nga kabahin sa kasaysayan sa probinsya ug sa samang higayon tinub-an sa tinuoray nga garbo sa mga Ilocano. Amelin Veloso, Solar News. Alang niadto mo padala sa ilang suroy-suroy video or picture aron mapakita usab ang mga maanindot nga talan-awon sa inyong tagsa-tagsa kadapit, ipadala ang inyong original video sa Solar News Cebuano at solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghan salamat og maayong hapon.